Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Nidagay-day kita diri sa puan ning atuang syudad sa Davao kay padayon ta manghatag og Noche Buena gift pack sa atuang Radyo Regalo sa Pasko 2021 kasabang June. Og atuang ila-ilahon ang tagyan ni ini nga balay. Ayan, atong tuktokon. Ayo! Wow, may buntag. Mayong buntag tay, unsay pangalan? Ako si Alberto Portugalisa. Ayan, si Tatay Alberto Portugalisa kasaman John ang atuang suking tigpaminaw diri sa puan. Tay Alberto, pila nakakatuig na minaw o nganong DXDC gyud ang imong gipili nga gipaminaw ka Tatay Alberto. Daan pa gini sa tupang mga linya pa sa Sibin. Daan ako sa DXDC. Ay, Kami na grabe. limahantod karon. DXDC yun ko. Grabe. Grabe Tay Alberto, no? Kaluya ka certified mo nga listener sa DXDC. O gahapit naman ang Pasko Tatay. Wa kabalo ko, wa pa kay nadawat nga regalo? Wala pa. Wala pa. So first time ang DXDC nga mo tunol sa imong regalo. I mean, kami ang unang mohatag nimong regalo. Nakatag. Daghang kayong salamat. Sige, Tay, speaking of regalo, nami dalin sa imo ang Noche Buena. Ayan, dawata Tay. Okay, salamat kayo. Plus, kwan pa ginaha, wine. May wine yun. Salamat kayo sa DXDC. Nga nakadawat intaw kong regalo. Gikan sa ilaha. Nila ni Joel Biray. Ayan. Okay. Aimi. Ayan, Salamat. Tay, bisa nagulan, naambunga na ulanan po kag panalangin gikan sa DXDC Tay, sa Noche Buena gift pack. Kau ba na to? Si Radyoman Aimi Ginita, Radyoman Joel Viray, tatak, Arimen! Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.